Bullseye! Ay! Ano naman ni sa'yo? Yes! Sabaw na sir! Uy, pre! Kunya, nasipare diha. Wala man pre, nilakaw man daw. Mao ba? Asa man dato ni adto, pre? Ingon siya ang asawa pre, nadto madag maragusan. Ay, tama. Mupalit na itong manok, pre. Mao ba? Murag daghan pa man sig manok. Ay, balor ba ka ni pare, pre? Di dito paalas. Sabagay pre, namumpot taglay. Taglay nang Taglay ng kahambugiroan pre. bugoy ka, pre. Ay saba pre ha. Pre nanagid si pare pre. Pugig manok pre. Ting gwapo wa, pre. Buyog. Ila ka score niya na pre. Relax lang, pre. Ato na pangutanon. Pre! Agi lang siguro ko. Apit sa dire pre, salay kay pugig kag manok ba? Pugi day, pre. Pilay palit ni mo na, pre. Ay, napangutana, pre. Di man gyapon ka ka-afford. Sabi ang mugiroa kayo pre. Uy, pila gani pre? Ikog pa lang, pre. Tag 2,000 na. Napay duha ka til. Tag 2,000 lang isa. Plus naong ane, pre. Tag 4,000. 10,000 tanan. Ah, mahala na pre. Uy. Nangyuan pa ganin nga price, pre. Pila man yung presyo na, pre. 15 to 20,000 ni, pre. Ah, mahala na pre. Uy, unya pat yun rag bisaya. Libre, pre. Wag yun mo klaro, pre ba? Yatod saan ako nigbalay. Balik na rin, pre, ha. Kayo mag-shot ta. Okay, pre. Uy pa! Imuha ng manok! Oh, bago na ako ni pinalit. Ayaw ni hilabti, ha? Ah, okay pa! Ako pa'y magpakaon na. Amayo. Ma, magsabong na po tiyag manok kay medyo ulan-ulan mang panahon. Kasi magsabaw og manok, wamatay kwartay kapalit. Nanggoy bagong pinalit si Papa Dira, ma. Ay, nagpalit pa na ito budag bagong manok imo amahan. Mo gani manong magsabaw ta kay tugnaw kay panahon. Na, ayaw dyan nahilapte, kay mabunalan dyan kasi mo amahan. Dili lagi ma, ako rin bahala na. Ipaagi ra nato nag-emergency. Dah, bahala ka, oy, basta wala ko'y labutan na ha. Okay ma, sabaw geng-geng. Papa, pagtuon daw kanila baro. Oo nga naman. Nagsugod na daw magtagay. Unya na, oy. Magpakaon pa ko sa akong bagong manok. Ako rin balag bakaw na pa. Ah, sige ha. Bantay ka. Ako rin ibutang dire, ha. Ah, sige pa, tarong agbutang dira. Ah, sige ha. Tarungan ipakaon, ha. Ako rin bahala na pa, lakaw na dito, basin malit ka. Okay sa'yo. Ikaw na bahala na, ha. Ini, sabaw na po din. Kung saan man ako ni pagdiskarte nga emergency ang dating. Ay, tama! Hulit sa ano kay magwapa ko bawag! Bulsat! Unsa man siya itong naturon, pre? Ikaw na bahala pre, ikaw makay mang libre. Bahala ka ako'y palit, pre. Papa, imong manok pa natagakan sa durian! Ha? Nga naman! Nadiri po! Asilipit! Wala ko! Uy, nga naman eh! Nga naman eh sa'yo! Kapag umaman ako nagipalit! Buhi pa man na pa, ihawo na to na! Eh, galagot! Sige, pag-iinit ng tubig dito! Okay pa! Yes! Sabaw na sa!